Bisan sa Semana Santa, walang tuo ang anti-illegal drugs operation sa DCPO. Usa sa mga dinakpan, babaeng dunay dalang gituang shabu nga nagkantidad og kapin 800,000 pesos. Ano ang detalye? Sa usa ka apartment sa Mako, Davao de Oro, miabot ang mga personel sa Pakibato Police. Sa Davao City, human didto na tigayon ang bypass operation sa big time shabu pusher. Ang dinakpan mao si Axel Rose Bernabe, 24 anyos, di napalitan kini o gituo ang shabu nga mobalor ngadto 800,000 pesos. Nagsigi og transfer no og kaning location una dito daw magkita sa Carmen. Sunod dito na pula sa Panabo hangtod naabot og Tagum. Nya kung dito na mi sa Tagum nag-ingon na po ding bayhanan nga mo ang transaction ipahigayon na dito sa may Mako. Todo pagmahay ang dinakpan. Hindi mag-apilaki sa inyo nibutan kay hindi maayo. Diba ang pamilya po? Sa Davao City, duha usab ka lalaki ang nasikop sa tugbok pulis atol sa managlahing bypass operation. Mga dinakpan mao sila Alfredo Celebrado ug Remel Pajarito. Samtang gidakop usab sa Turil Police ang usa ka dalaw human na sayran nga ang iyang dalang fish cracker para sa usa ka piniriso duna day gibutang nga shabu. Ang dinakpan mao si Daryl James Martinez. Pasakahan sila og kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. O katong ihang pagbisita dito hinuon, mga ito hinungdan nga mas kasulod na hinuon siya sa sulod sa prisuhan. Ako, si Real Suroche para sa One Mindanao.